your praises. I'm so glad you're in my life. I'm so glad you came to save us. You adlaw kanatutanan kung asa murong lipitas kalibutan may hapon o may gabi kaninyo. Kini si Randy Dimol, welcome sa programang The Message of the Cross. Dini sa estasyon DYRB, gikan sa alas 11, hantod sa alas 12 sa Udto, sa matag adlaw Lumingo. Sa gihapon, kanat programa o pinistanan, kung doon naman mga pagsupak, doon naman gusto pakisairan, pwede mo take sa 0939-740-9357, or baka sa YouTube, sa Facebook, o sa Facebook page, sa aming Saya sa Cross. Diya sa mga comment section, mga kaigsunan, pwede mo type diya sa inyong concern. O gato lang tumagon diya sa matag-able na to, nga na diya nana. Niya, uban din ganis palabang sa ICQ Directory Services. Kung kamo, doon ay mga kahigalaan, mga kablatihan, nga doon ay mga nagaliang patigayon, nga nalamuyo na sila sa Amerika, o sa Canada, pwede mo suggest ano yung ato kanila. Kaya sa ilang pagpamember, ano yung mga kaisunan, doon ay dakong tabang sa ministry. Kaya ang part sa proceed, ano yung mga sa ministry. Diri sa Pilipinas o sa Africa. Unya, ang mapos ani, mauni siyang mga musunod. Professional services, coupons, business listings, real estate, classified ads, products, events, blogs, skilled workers o mga contractors. Nya sa gyapon mga kaigsoonan, kung doon lang mo yung mga kabanatihan nga nag-birthday, ang maatlan sa programa, pwede mo mo text diri, kaya ito na silang i-grade diri on air. Ang ato yung sigutan, karulawa, mauling gisigutan ni San Pablo sa 2 Timoteo 2.3, kaning maayong sundalo ni Hesu Kristo. Sa 2.3, nga to sa 5, nag-ingon diri, pagkikambit sa mga pag-antos, ingon nga mga maayong sundalo ni Kristo Jesus. Walay bisan kinsa nga sundalo nga sa iyang pagpangalagad magpagapos-gapos sa iyang kagulingon sa mga patigayon nga sibilyan. Sanglit ang iyang tumong mauman ang pagpahimot nga itong nagpasulod kaniya sa pagkasundalo. Ang magdudula, dili pagapurong-purungan, gawas kun siya magpakigbangga subay sa mga lagda.
Usa sa mga fallacy kumutsod ka pagka military mga kaigsoonan, kanag yung gitawag og obey without complain. Gani ako magapamatod na kay natong estudyante pa ko, doon naman siya ko'y ROTC, 1991-1992. Mugi na siya, ha? Panisan ka, wadyo kay reklamo, mubidyo ka without complain, mga kaigsoonan. Mausad na ang atong Ginoo. Ang atong Ginoo, mga isoon, isip usa ka maayong sundalo, sa wala pa siya mataw sa kalibutan. Kay kani siya maumani ang pulong nga nahimong tao, before siya nga nahimugsot, mga prophecy mahitungod kaniya, mabasa usa sa Sintus 19, Sintus 57, sa Salmo, usa sa iyang karakteristik o mga katangian. Daghan ang akong mga maglulutos o ang akong mga kabatok, ngani wala ko motipas gikan sa imong mga pagpamatuod. So si Jesus Christ, mga kaigsoonan, usag yod sa kung normal ko ka nga tao, kanan sigyan kag bugal-bugal, sigyan kag sungog, so modipinsa jud ka sa imong kaugalingon. Bisan gali ka ng mga malanap, kanang mga himungaan, labkan mga ikanak, yung mga labtan ng piso, ha? Kanang mga iro, ng bawang ng anak, mapakan ka na, mga kaigsoonan. Kung dili ka ilado sa inahan, hikapon mo ng iyang mga anak, labkan ka na. Kaya mo, tisipit man siya, nga basig, imong pang, kanabang panamastamasan ang iyang mga anak. So, so Jesus Christ, bisan sa mga kritis kaniya, mga kaigsoonan, wala na niya buhata. Sumuna siya ipasabot sa works of the Spirit, nga gisalig ba ang tanan ngadto sa Amahan. Kay matod pa ni San Pablo sa 8:13 sa Roma, mamatay gyud kuno ta kumu gamita sa atong kaugalingon nga kusog. Sumuna si Kristo, kay ang purpose gud niya nga wa gyud siya motingog, wa siya mureklamo, wala siya mo complain sa mga pagdaog-daog kaniya aron maguno pagluwas sa mankind. Kay kung nitabo pa nga nisungag si Kristo, di niya madawat ang maong mga pagantos bisan siya ang pagkabata, wa tay kaluwasan. Kay ang dugo gud sa tulong baka kanding, ha, sa giingon ko na, o sa kalapati, o sabi sa unsang mananap, nga limpyo, nga ihalad, dili na siya makakuha sa sala. Ha? Temporaryo lang na siya, nagpasabot na nga ilang ibuhat ka na ito, na pinugod na unitawat sila sa umaabot nga mao si Jesus Kristo. So muna nga, kung nagibuhat pa ng Kristo, musukol siya sa mga tao, din wala tay kalawasan. Kaya dili man matuman ang requirement sa Amahan sa usa ka halal nga hingpit sama kang Kristo o sama sa iyang katarong. Kay musukol naman siya. So, mo-resort ana, para sa tao, para na to, doon na yung possibility na tantong paglagdaog na to, maybe ayon ta, ganang bisayaan mo, yung ganang mga ikantsawan ka ba? So, magamit kaskusog o posibleng makasamad pa ka. So, muna makasala na ka, mga ison. Ha? Pero si Jesus Christ, salamat kaniya, nga tungod kaniya, nakaangkon ta sa maong kalawasan. Ngunya, pinagisad kaniya, mga kaigsoonan, ang kalawasan dili sama kaniadto bitaw nga mahal kaayo, nga mo-offer ka og mga hayop, magpadugo. Pero karon wala na siya. Gidawat ng Kristo tanan siya'y in bayad ka na to. Imbes kita mo ay kanang dawat sa kanang kastigo sala, iyang gidawat. So, ang atong puhunan diha, mao lang yun ang pagtuo sa iyang gibuhat. So, muna nakasib ka o kita sa iyang nahimo na to. Unya, usas lain po diyon sa iyang pagkataon, ingon din sa Salmo 69:8,
Nahimo ako nga dumuluong sa akong mga kaigsuunan, usa ka na nahamulag sa mga anak sa akong inahan. Si bisan sa iyang pamilya. Gani, mabasa man diha sa dos sa Juan nga wala mutuo niya ang iyang mga igsuon, ha? So murag gi wala bang gi isolate siya sa pamilya, wala siya ilhaba. So mula ang iyang sitwasyon sa 41:9 bisan si Judas nga nagkabenepisyo kang Kristo, nisungag niya, ha? Indi. 41:9 ang akong suod nga higala nga gisaligan ko nga nakakaon. Si nakakaon sa akong tinapay, nag-alsal siya yang tikod batok kanako. So nisukol niya mga kaigsuonan. So bisan pa man ni ana og sa uban pa nga mga prophecy matong kaniya, wala gyud siya mogamit sa iyang kusog kay dili pa gyud time, ha? Sa Isaiah 53:2-11, usasan ni sa iyang kahimtang, sa iyang pagkatao nga iyang pagkahambol, ha, nga may tungod niya nga inana lang gid siya tungod sa mong purpose sa pagluwas sa tibok nga katawhan, supposed to be, pero di magid tanan maluwas kay naamo gid mo dawat kaigsoon. Ngani bisag naluwas na unta tungod sa mga pressure sa kanabuhi, kana bitang parabol sa magsasabod nga nahinahulo sa kasampinitan, kana bang mga worried sa mga katagayunan, nilumo sa pulong o mo nang ibiya sa pagtuo ni backslide. Kaya kung asa kuno ang imong bahandi, ato asa ang imong kasing-kasing. So therefore, kanang tawhan na ayang bahandi nasa kalibutan. 53:2, kay siya mitubo siyang atubangan ingon sa usa ka linghod nga tanom, ug ingon sa usa ka gamot gikan sa usa ka mamalang yuta. Siya walay panagway ni kaanyag, ug sa diha nga ato na siya nga makita, wala ing katahom aron ato nga tinghuaon siya. So mismo sa iyang personal nga appearance, siyang panagway mga igsuon, ang Ginoo nagpaubos gyud. Kani mabasa na sa 2 Corinto 8:9, nga bisan siyang pagadato, siya napapubre aron maka mahimo sa iyang pagkapubre, mahimo ta nga dato. So muna nga wala dil ang Ginoo, dili siya gwapo. Kay usagon maka-attract sa tao, makakabig, makadani, kalabang tisoy kay ka o gwapa kay ka, daghang kag admirer nga niya. Pero si Kristo wala gyud. Ubos gyud iyang profile ng mga igsoon. Gitamay siya o gisalikway sa mga tao, usa ka tao sa mga kasubanan. So si Jesus Christ is the man of sorrows, tungod ug alang sa tibuok nga kalibutan. Kay og sa dili pa na siya napasas kalipay, sige, wala po tay kaluwasan mga kaigsoonan, ha? So salamat kaniya, mo bitaw na ang Biblia nag-ingon jud ha nga ang imong ipataas o imong panghambog siya gyud. Kay wala gyud tay ato bisa kanang tawag gali iya man na pag pahumok sa tao, pag abli pag tuiya gyud mga kaigsoonan 14:20 sa mga buhat. Ang ato lang diya is to accept sa kalawasan nga gihatag niya kanato by faith, ha, muli introduction sa pagsulod nimo sa kinabuhing dayon, ha. So usa ka tawo sa mga kasubanan o nagisinati sa pagantos o ingon sa usa nga gikan kaniya, gitago sa mga tawo ang ilang naong siya gibaybay o siya wala nato mahala. Bisan sa Dianas Cruz, ang mga tao nagyubit kaniya, ha? Ikaw man kay anak sa Diyos, lalwasay mo kagulingon. Nanaanak ba mga kansyaw? Niya sa 4, naingon, sa pagkamatuod, gipasan niya ang atong kasakitan. Tinood na ang mga Yason. Siya ay naghimong tunglo alang kanato. 3 G's o 3 G's sa
Galacia. Ha? 2 Corinto 5:21 siya ay gihimong sala para kanato magsumunan siya ang grasya nga gihatag sa Ginoo pinagi kang Kristo. Napasayon ang kaluwasan pinagi kaniya kay kung follow ka sa old covenant system, imposible ka na magisoon. Yung ubos ka sa tunglungan, anak mo na mabasa sa 3G o 3G sa Galacia. Kaya di mo ginamahin mo sa tao. Muna, pinagay ang Kristo, siya ay puli sa tanan, kanang sala sa katawhan, mga tunglo, mga pagbibiay, uksala nga angay yung tani mo, nga puro siya nipasan. Muna, salamat na niya, kaya kung wala siya mga kaisunan, luoy sa kaita. Ha? Pinagi ka niya na pagaan ang kalawasan. Muna ang ingon diyan sa 11:29-30. Magaan akong yugo. Ha? Muna ang pagtuon ka muna ko, kay magaan ko no ang iyang yugo. So, dili siya by faith alone na matarong ang tao pinagi ka niya mga ison. Ha? O apan siya gilan nato nga binunalan, hinampak sa Diyos og sinakit. Apan siya ginasamaran tungod sa atong kalapasan. Siya napangus tungod sa atong mga kasalanan. Ang silot sa atong pagdait diha sa ibabaw niya, tinuod na maigsoon. Ha? Og tungod siya mga labod kita ng ayo, spiritually. Ha? 1 Pedro 2:24 tungod sa iyang mga samad kita na ayo. Kaya kung wala palagi, kundim yuda mga kaigsuunan. Ha? Sa 6, kitang tanan sama sa mga karnero nga nang isalaag. Ang tagsa-tagsa kanato misimang siyang kagulingon nga dalan o gibutang ni Jehova diha kaniya ang kasalanan nato nga tanan. Mugin sa 2 Corinto 5:21 nga siya mo higimong sala. Ha? Nya kaning iyang halad mga kaigsuunan sa Ginoo nang silbi siyang sin upiring para kanato is sa tanan o para ni sa tanang kapanahonan Jesus dosis Hebro bisan pa ang yung wala pa ka mga apo ang imong apo wala pa sila ready na daan ang kalwasan kanila nga gitagana sa Ginoo ha so muna nga by faith kaniya kung tawgon man gali sila nawato nila then sila sab silang panahon ma-appeal sila sa mga balaan kay pinagi good sa imong pagtuo mga kaigsuunan klaro jud kay Biblia nga kitang tangan ka sa imong talang sala 3:39 sa buhat mo lang fellow citizens na ka sa mga santos muna nga mabasa ni mo sa mga epistle ni San Pablo na naginay to the sense of Ephesians, Philippians, Colossians no, na-acquire na nila tungod sa ilang pagtuo sa atong Ginoo. No need na lang mga propaganda nga si Kuan ni Declara nga Santos. Bot pa sa bot, wakaka sa bot, mga kaigsunan. Ha? Kay ikaw mismo, karon nga nagtuo ka niya, santos na mangog ka. Living sin ka na, diha, niya na. Kay tanan ko ni mong salag ihuasan, gipresent ka nga blameless sa Colossians 1:22. Ha? Kumplito na. Colossians 2:10 ay mong pagkamatarong. So, unsa pa may tawag ni mo, diha, na. So, santos na ka sa Ginoo. Siya ginagdaog, apan sa diha nga siya gisakit, wala niya buka ang iyong baba. So, muna yung ano ko, nga kung bukhon palagi, mo reklamo, mo gamit siyang kusog, dili ma-fulfill ang purpose niya sa nganong nahimo siyang tao, mga ison. Ha? Ingon sa usa, kanating kaniro nga ginadala nganto sa ihawan, o ingon sa usa nga kaniro nga naamang sa tubangan siya mga magunting, mausab wala niya buka ang iyang baba. Kay ug nabuhat pa niya din wala po na ang mga apostol sa karon mga so wala kita wala tanan wala gospel ha
nag-focus lang na sa Israel unta karon, which is ang Old Testament rapod. Kaya ang New, di rin naman na kang Kristo sa iyang sugo nga dahil niyang kayam sa langit. Pinagi sa pagdagdao o sa paghukom, siya gikuha, o matungod siyang kaliwatan, kinsa ba ang anak kanila nga nagpalandong nga siya giputol gikan sa yuta sa mga buhi, tungod sa kalapasan sa akong katawhan, kang kinsa angay ang hampak. See? So, ang kalapasan kuno sa katawhan nga supposed to be ilahang ta kay mo ilang buhat, kaya ang sala agod samahan, dili man mapasaan sa anak, ila unta ba? Pero gisaw na sa Ginoo, mga ikson. Sa Nuybi, o gibuhat nila ang iyang lubnganan uban sa lutan, o ang iyang kamatayon uban sa mga dato. Ngani siya wala makabuhat o pang panlupig, ni dahil limbong siyang ba-ba. So, mula ang mabasa sa 1 Pedro 2:21, nga nag-set siya o example ka na to. Ha? Nga sa 2, nga walay limbong. So, muna i-prove mga kaigsunan nga ang Biblia nagtulog yung siyang sinless perfection. Mabuti hinungdan nga taghan kayong mga precaution sa Biblia nga ingon nga daghan ang itawag, Jotera ang ipili. Kana tungod man sa sala, mga igsoon, dili ang tanan na yung ginaginoo maluwas tungod na sa sala. Mao kinay gi-address sa Biblia ang sala gyud. Mao na nga ang Biblia, kay the moment nga tawgon ka, naman dyan kaya kita og evil nature o evil side ni mo, napamagina ni mo, kaya wala pa man ka matransform into glorified body, sumula nga, na itay makasala dyan ka. Ang Biblia ni Hana, nagtudlo nga, isugin ni mo imong sala kaniya. Ha? Unuhuan, ununuibi o ikaw pasiloon. So, pinariyag 2:5, hinudumi din ka mahulog pag hinulsul. So, gadagaan siya po ang opportunity ba? Wala ka totally gi, kanang gi, delete. Kaya kung magsigi ka padayon diyan na, na mula mabasa sa Pinadayag 3:5 nga papason sab ka mga ison. Muna prove nga walay one save or save. Sa Roma 11:22, kung ikaw magpabadlong, ha? Mapiutol ang Diyos kanimo. Butlon sab kaniya ba? Kay gigrap ramang ka sa iyong pagtuo kaniya. So doon na siya'y authority pagputol kanimo kung dili ka magpadayon sa iyong pagkamayo. Ha? Sa pagtuo ni mo karon, pagdawat ni mo niya, isumpay ka sa iglesia ngayang gitukod. Gigrap ka. O ansamang ka nga denomination, sikta, congregation, o religious affiliation, kinaamot mo pamember mo ka ana, gigrap ka sa iglesia nga gitukod sa Ginoo. Mabito na mga isuon nga daghan ang kaning mabasa sa Biblia nga iglesia sa Dios na nagdala sa lugar, ha? Iglesia sa Jerusalem, iglesia sa Galacia, iglesia sa Uno sa Tesalonica, Uno-Uno, o iglesia sa Corinto, muna, napa-iglesia sa Pilariag, kanang pito kabuok. So, muna sila. In short, kanang tanan, usara na sila kalawas diyang Kristo. Girecognize na sa Ginoo nga mga iya, basta ang foundation, kaya wala lang ilang foundation, Jesus Christ sa magyod. O siyang gilansang sa cross. Muna, in San Pablo, sa 3:11, na siya ko na yung nagtukod sa patukuranan, mula ma ang mga tao na magbantay kung saan niya pag-build sa iyang grupo. Kaya wala na mag-ilayang condition si Kristo na mga yun, mga yun. Mabito na nga sa Galacia nga doon ay kunin magwaling lahi bisang pag-anghil sa langit. Matinunglo na siya. Kaya gisupak niya ang mensahe sa mga... Kailangan mo conform siya sa mensahe sa mga apostoles. Ituyo ni San Pablo sa iyang panahon ang dili pagpaghebulog bisan unsa. Gawas kang Kristo nga linansang sa cross kay muuna si gospel mga igsoon. Pinaagi kaniya na kaangkon tagkal. Ug wala ko na siya. Wala istorya. Unsa may mong tuyo? Wala. So mula nga sa 1 Corinto 15:1-3, basta matinud-an yung pagtuo kaniya
din kaluwasan na nimo. Ang sekreto diha, mga igsuon mo lang mo, porsigi ka sa iyong pagtuo, dili ka muhulong. Kaya ang kaluwasan is progressive, continuous. Walang ayaw yun o panikamuti nga muhulong yun ka sa pagpakasala. Jace 26, hantod sa 28 sa mga Hebro. Nya, Hebrew size 1, kinahalan mo go ka into perfection. Ha? Biyaan na itong imo mga basic nimo sa first time nga na-convert ka, kanang bautismo, pag-ayaw sa masakit. Ngayon sa uban, imo na buhaton, kanang bautismo, pwede pa man na. Pero ikaw, sa imong pagka-ikaw, mugro ka ngadto sa kahibalo sa grasya sa Ginoo. Diya sa kamuturan nga ang pagkinabuhi yun nga sinless. Kaya itunod ng reliyon mga isoon, Santiago 1.20 City, mo nang pagkanang amping sa kagulingon nga dili ka mahugawan sa kalibutan. Ha? So muna nga ang kaluwasan si Jesus Christ sa God. Kanang imong pagsalig sa imong simbahan, kanang simbahan, igura na siya mag-guide ni mo. Pero ang kaluwasan, magdepende gyud ni mo, nigawas na ni mo ato nakaspilled. Kung anak ka sa trabaho, ha? Anak ka sa mga dagkong institusyon sa gobyerno, kung unsa ka kaanis, anak matest ang imong faith, mga kaigsoonan. Sa Jesus, niyon apan, himutan ni Juba ang pagsamad kaniya, iya nga gisakit siya, kung ikaw mimo siyang kalag nga usa ka halad alang sa sala, siya makahimo sa iyang kaliwat. O makakita siyang kaliwat, siya mo palagway siya mga adlaw o ang kahimutan ni Juba mutubo sa iyang kamot. So kita kaliwat ta sa Ginoo mga isoon, ha? Mga anak sa saad. Galatia 4.28. So kaliwat ta, by faith na to niya, kaliwat ta ni Isaac na sumpay ta through faith niya sa iyang mga katauhan mga kaisoonan. 3.29 sa Galatia, kaya kita yan ang Kristo din kaliwat ni Abraham, mga sumusunod. So muna, ang ipasabot dire, nga siya makita siyang kaliwat kita. Sa pagdawat kanya, kita yung ilang kaliwat sa Ginoo. Unsi, siya nakita o makakita gikan sa kasakit sa iyang kalag, o matagbaw pinagis kay Bolo siyang kagulingon. Ang akong alagad nga matarong, magapamatarong sa daghan. O siya nga ang upasan sa ilang mga kasalanan. See? Si Kristo kuno magapamatarong sa daghan tungod sa iyang gibuhat. Mao lang mabasa mga kaigsoonan sa Roma 5:15 ngadto sa 21. Ha? Muni epekto sa iyang gibuhat nato nagpamatarong sa daghan. Bisan tuon nga giingon gamay ra ang maluwas, pero daghan na, na siya mga igsoon. Uno Pedro 2:9, usa na nga matawag na siya usa ka nasod. Kay generation to generation, gamay plus gamay equals dako man. So muna ang isigutan sa Uno Pedro 2:9, ha? Sa Roma 5:15, apan ang kasa nga walay bayad, lahi na kayo sa kalapasan. Kay kung daghan ang nangamatay tungod sa paglapas nga nahimo sa katao, ngadto sa daghan kay kapadagaya sa labi pa kayo ang grasya sa Diyos. Ug ang kasa nga walay bayad, diha sa grasya niya tungod sa katao nga si Hesus Kristo. So ang grasya nga walay bayad, mao na ang kaluwasan nga itong naangkon kaniya. Ha, walay bayad ang kalawasan. Ang imo lang diha is to padayon sa iyong pagtuo. Ha, makinabuhi ka base sa iyang ordinansa mga kaigsoonan. Ug ang gasa nga walay bayad, lahi ra kayo sa misangpot sa pagpakasalan itong usa ka tawo. Kay ang hukom nga medasun ni atong usa ka paglapas na dalagsilot. So, pinagi kang Adan iba ang yuta na tinunglo. Ang creation sa Ginoo ay ang purpose nga mga hayop nga kanang mga carnivores dili unta na supposed to be. Muna ang isigutan sa Isaiah 11:6-8.
Pero someday, i-restore na siya sa Ginoo, mga Ikson, sa Isaiah 5, sa Isaiah 20, ngadto sa 25. Dili na na sila kanang matawag ka ni Boris. Tungod din na siya sa tunglo. Nga kanang mga yuta, nga kanang tao barren land sa Middle East, during the millennial, i-restore na sa Ginoo mga kaigsunan. Kanang dagat, nga dili mabuhay isda, kanang itawag Dead Sea, i-restore na siya. Mga nang isigutan sa Ezekiel, Kuala de City, uno nga to sa 12. Kung tungod sa paglapas ng himo sa usa ka tawo, ang kamatayon, mihari pinagi sa mga tao. So, namatay spiritually or bisan physically ang mga tao tungod sa sala nila. So, sa lain nga pagkasulti, kung wala pa ito na metabo, so wala na ito sa lain kamatayon. Ang, kung wala pa sila magpaksala, pero kay gilapas mo nila, then mo na subject na ta sa kamatayon. So, mortal, na yung mortal ang tao mga kaisunan. Sa labi pa gayod, binagi sa usang tao nga mao si Jesucristo, ang managpakadawat sa kadagaya, sa grasya o sa gasa nga pagkamatarong, nga walay bayad, magahari diya sa kinabuhi. See? Pagkamatarong, nga walay bayad, kaniadto, isipon kang matarong, kung tumano lumong kasuguan, pero karon dili. Ha? Kanalan imo yung tuhuan ang ibuhat sa Ginoo. Muna ang bali siya, ang old o nga new. Ang old is law is kanang worse kila siya. Ang grasya mo nang karon, and the grace naman ta, is by faith na siya. Muna trace dosis sa galasya, works is not of faith. So ang works, diha, old. Ang faith is the grace of God. So muna kita karon. Ang righteousness na to, pinagi sa itong pagtuokan niya. O mong padayon lang ka diha nana, wala na lang problema mga ikson. Ha? Ibalwito ni mo imong kagalingon. Graduha ni mo, unsa mong giyug ka, karo ang lawa. Kana bang i-challenge ni mo imong kagalingon nga ugma, mas maayo po ko kaysa karon. Muna diha, kay sa pananaw sa Ginoo mga ikson, bisag ka na imong hula-hula, isipon na kang sadan. Ha? Kung kaya kanina bang weakness sa mga laki, kanina yung babae, mauna siya. Niya kuya, okay na siya. Para ni mo, huwa kay buhat. Pero pagtanaw ni mo sa usa ka tao, nga doon na kay laing honhuna, na kay kasuko, kalagot, kriminal na ka. Ha? 3:15 sa unuhuan mga kaisonan. Busa maingon nga ang paglapas nga himo sa usa ka tao, misangpot sa paghinukman sa silot, sa tanang mga tao. So muna, nakabsan sa Himaya 3:23 sa Roma. Ha? Mamanusab ang buhat sa pagkamatarong naghimo sa sakataw musangpot sa ngadto sa hukom sa kagawasan o ngadto sa kanabuhi alang sa tanang mga tao. See? Sayang nabuhat ko no, musangpot ang ngadto sa kinabuhing dayon. Kana, may son kung mu-overcome ka. Kaya kung dili man, babay, Japon ka. So muna nga, sa 2 Pedro 1:10, siguro ako no ay mong tanawag o ang pagkapinili. Ang sabot ni San Pedro diya nga, ang 5:1-8, i-apply na ni mo. Ha? Pagtuo, maayong batasan, i-apply na ni mo. At lalo, kung kana ko no, wala ka, nakulang ka, nagpasabot ko na nga, kalimot ka nga ikaw giyawasa na sa imong daang pagkatao. Ha? So mo na nga dili ka excuse or dili ka license pagbuhat og sala. Bisan tuod nga iya na kas Ginoo, dili ka license. Kaya bisan ni San Pablo mga kaisunan, usa ka problema nga iyang giatubang bisan sa iyang pagkasiya, na worry pamanggali siya. Bisag binautismo niya siya sa Holy Spirit, personal encounter yung Jesus Christ, gibutaan ng istorya gud siya sa Ginoo nga nung gibuhat mo na ni mo. So na-convert mo siya, gihawasan siya, gibandungan siya sa Ananias. Pero sa City Nuevi sa Roma, ingon siya nga buhi ko nun siya kailan to sa bulag pa ang kasuguan.
apan pag-abot sa sugo ang sala na buhi o siya namatay. Kaya siya kasabot ba? Mosa na karon, ha? Dili ingon pag-unsa kanila. Kaya kanin Pilipinas, majority Christian mo kita. Pero, uktanaw ni mong buhat, tabla lagi kauaw nilang Ginoo. Ha? Kaya dili man mo pattern bisan sa simusultian kanang pag-BBI sa mga tao nga doon mga weakness, ha? Kanang mga disabled. Ang Biblia, ana, may sundin. Dili na siya pwede. Hindi na pwede. Kanang may kani, tinuod ni siya. Kanang natin makita nga kanang bang tao nga mawad ano, may pangunhon na niya pay Muslan. See? Tabangan. Sabot naman na. Niya, puro na sila Kristiyanos. Sumuna siya mga kaisunan. Manuko ka ba mo? Hindi mo ka allowed nga mabuhat o kusog. Kaya hindi rin sa amo na ana diri. Loy taong kayong babay. Angay bito siya nga ipa sus, giligo lang eh. So muna na ba? Nakasabot na mo sa akong sultan. Muna siya ay nagpatuong. Pusag, imo lang pong ito, puro na sila Kristiyanos. Pero dili, tinuod nga Kristiyanos. Kaya tinuod ng Kristiyanos, nag-based yung ka sa Biblia. 19:14 sa Leviticus, mga kaigsuunan. Kala ko nung mga tao nga, mga buta, mga amang, o in general, pagkasulti, kala mga may diferensya, dili na nimo sila pa naman sa tamasan. Ang Ginoo nagprotehir nila. Ha? Gani, labi ng mga inborn, except lang kanang mga biktima sa mga drugs. Kaya tunuyuan mo gina. Kaya sala gina siya. Pero kanang mga inborn, mga kaigsuunan, natawa kang inana, nana, mga sa pananaw sa ginuluwas na sila. Kaya wala man lang sila ay kanang decision o good decision o discernment nga kanang bang unsay maayong buhaton. Mura man sila bata. Mabita na sa 19 sa Mateo, ha? Jesus nga to sa 14 nga ang gingarian ko ng langit iya sa mga bata. Kaya bata, wala man na sila kalibutan, mausa na sila ang ilang sitwasyon. Kita may pait ani, labi na ako, kaya nagbasa kong Biblia, o kamuliha ka rin, nagbasa, kaya muna isigutan sa Ecclesiastes 1:18, nga nakadugan ko nung kaibalo ni mo, magkadugang sa limong kalang kalamang kabugat ba? Maluldi ito kahit tungon sa aplikiso ni mo? Nya, dili man ka maka-alibay kay nasayod ko kanya mga bata. Alaalang ba ito mga masayod? So, mauna ang isigutan sa Mateo sa 11:20-24, 10:14-15, nga katong mga tao panahon sa Sodoma, Gomora, sa atong mga katigwangan, sa atong mga kaninunuan, doon ay consideration ng Ginoo niya, ana. Huwag iyon mo nabasahon. Pero karon nga modern ang panahon, isi-asa ka, gani, ang mga tao karon gusto naman mulupad o lang planeta, na lang mga preparation gali, naglumba naman sila, mga pribado o gobyerno, mga estado, naglumba ni sila, mga ison. Dili ka, dili na ka-exempted, nga, umukakadungog, siya wakadungog, bisag asa nga silpo na FM makadungog jud kay wala ka interest sumo ni laktol pagka sulti, ha? So mo na maigsuon nga pinagi kang sa Kristo napagaan ang atong kaluwasan. Ang ato lang is magpadayon o mo patuo ta siyang sulti kay kung kinsa ko lumusod kaniya kinahanglan gud nga i-deny ni mo imong kagulingon. Kala ba mo, gamit ka kusog, maybe ayon ka kay, di man na siya kung lahi mo na siya tinuan niya. Mula kang i, ano ba? So, mapungot ka ni ana, o mabala ka ana, dili kaya sa Ginoo. Mula nga, salig sa Ginoo, pasana ang krus. But pasabot, tuhoi ang ibuhat ni mo. Sa Proverbio 23:17, doon ay usa ka senaryo diha, nga kala ba itong makita ni mo ng mga tao nga, alang dili ba matawag religious, pero mo ay may transfer, ha? Pero ang advice ko nung kadlokil lang yun na Ginoo.
but pasabot nga iyan lang jud magbuhat sala sag dila na kay ginuring bahala nila ang ato ilana magpailawom ka sa iyang gamhanang kamot maison sa 5:19 na ingon kay ingon nga pinagi sa pagkamasupilon sa usa ka tawo daghan nimo makasala mamunusab pinagi sa pagkamasugtanon sa usa ka tawo daghan ang mahimong matarong tinuod na siya ang kasuguan misali ut-ut pagsulod aron sa pagpadagsang sa kalapasan. See, anong papakita sa sala, gisod ang kanang Ten Commandments sa uguban pa. Apan din gani madagsang ang pagpakasala, ang grasya milibay pa hinun usab sa pagkaraya. Kay ang grasya is dako pa kaysa sala, mga iksoon. Aron nga maingon nga ang sala, mihari diha sa kamatayon, ang grasya usab, pinagi sa pagkamatarong, maghari ngadto sa kinabuhing dayon, pinagi kang Hesukristo nga atong Ginoo. So muna si Jesus Christ mayusun, grasya na alang sa tibuo kalibutan. Kaya pinagi kaniya, 2 Corinto 5:18-19, ang kalibutan na pasiguli ngadto sa mahan. Ha? So muna, ang time nga gialot o gigahin karon imong paimuslan. Kay mutuo kag dili, ma-scientific man ka o napatuo kang bright kay ka, ang Biblia mga iso naghinahinay niyo kong katumanan. Ay, labi ng pagtukod sa ikaduha nga o ikatulo nga templo. Once na matukod na, then therefore, dool na good ang tribulation. Kaya magawas na sa diha ang rivalry. Religious rivalry mga kaiso na. Muna nga, tapos may time pa, siguro agad ang imong kalawasan. Manang musod ka ba? Patasan, paladman, ha? Palapdan, imo imong pangunaw na unsa ka niya itong panahon na. Ha? Okay, once nga, ganyan ko na, ukasa ka, sa imong panahon, dili nyo ka makabalin sa pikas. Kung ari ka sa itom, ari nyo ka sa itom. Ari ka sa puti, at nyo ka sa puti, sad. Mabasa na siya sa Lucas 16:19-31. Wala na yun. Ha? Muna bulahan ang mga buhi. Kalabitong tao nga tungod sa kawadon, murag mawadan sa pagtuo. Tangtanga na magisun. Kaya wala magdiman ang ginawa na unsa ka sa kalibutan. Kaya tunod ko nung ang kinabuhi sa tao, kanang unsa ka kaniadto. Lucas 12:12-15. Ha? Mabuto na hinungdan kan istorya sa dato og Lazaro nga impierno siya tungod lang sa entras sa iyang wealth. Wagin siya maghataw og ayuda ni Lazaro. Nya si Lazaro posible pud nga na sakit mo nang wala nakatrabaho. Nya nituo man siya sa Ginoo. Ha? Tingali before siya wa masakit nagalagad gyud siya handle sa time kay sab mortal pa man ta. Muna ang tao mo pahuway jud sa iyang panahon. Pero someday, ni pamanhaw na, dili na ta mamatay. Muna ang isigutan sa 18:23 sa Roma. Kaysa pagkakaroon gud, ang atong kinabuhi naman sa dugo. Ha, ang kinabuhi sa tao na sa dugo. During sa kanang glorification, na tayo glorified body na, ang atong kinabuhi na sa Holy Spirit, muna ang dili na ta mamatay ng atong panahon na kala kung iya ka sa Ginoo, mga isol. Ha? So muna nga, kita as a good soldier ni Kristo, mga tinawag, ang purpose na to, mawagin na nga, pagsulti yun sa mayong balita. Si San Pablo, bitaw mga isol, matod pa niya sa 2 Corinto 4:16-17, nga bisan ko no ang yung pagkatao sa gawas nagkahugo. Ha? Nagkahugo, boto-sabot nga, murag, wala na siya ay kanang kwan ba? Wala na siya tanaw sa kagulingon. O sa scientist mo, wala na siya Einstein. Huwag panudlay, kalkag na kayo. Basta makuha lang na yung interest. Murag na na siguro. So basta, pero iyang gibag-o dyan iyang kinasulang mga tao. Ha? Iyang pagbati, o ang iyang spirito, iyang huna-huna. Kaya mo muna yung mudawat yun sa hukom. Pareha ba ni Moses mga isoon? Si San Pablo naghunona among gud sa balos sa ganti ba? Mosad si Moses. Si Moses bisag nalingkod na siya sa harianong panimalay.
O kita pa to asa na mobile heno ni gano may na ko pagkabutang diri ana pa jud maglisod ta dia wa ta tarong kaon pero si Moses may suon giisip siya nga anak sa Piro anak sa isang mabay sa Piro ini tungod sa pagtuo si Moses sa iyang paghimugso giang gitaguan sa iyang mga ginikanan sulod sa tulo ka bulan kailaman nakita nga ang bata matahom o wala sila mahadlok sa sugo sa hari. Tungod sa pagtuo, si Moses sa dako na siya, wala musugot nga pagkatagon siyang anak sa anak ng babae ni Pero. So, mahog siya apo sa post to be. So, ang tawag sa Ginoo wala ganyan, ayan, kita pangita diyan, hostisya ba? Unsa magini siya? So, muna siya calling mga isoon. Muna mga isigutan sa 3:20. Test this sa Revelation nga gyud nanuktok nimo. Naran nimo imo lang dawaton mo ni si Moses. Ayon siya diri nga nagpalabi pa noon sa pagantos sa mga pagdagmal kauban sa mga tao sa Dios kaysa pagpaymulo sa lumalabay ang kalipay sa pagpakasala. Iyang isip ang pasipala nga pagantoson alang kang Kristo ingon nga labi pa kadakong bahandi kaysa mga bahandi sa Egypto. Si nangita siya o katarungan nga nung ininim. Lagi siyang alimpatakan ba? So, gipangita niya ang hustisya. Kaya siya nagtutok man nga to sa balos. Musa na si San Pablo. Nagtanaw siya sa unahan mga igsoon. Nabisan ang iyang kahimtang. Ngayon pa rin sa nga ready ko nun siya nga madawat bisan sa kadunahan, kadagaya, mapilisan siya nasa skawadon, so maka-adjust siya siyang sitwasyon. Muna si San Pablo. Basta lang ma-deliver niya ang mensahe. Kani kung tawag sa Ginoo may sundili nini mo siya pagkagamayon. Ha? Kay nahisgot ni siya sa imong kalag. So muna nga, once nga masuod ka ani, seryosoha gini siya. Kay someday, busy kay ka, karon busy kay ka ani, wa kay time niya. Ang Biblia ra ba yung ayaw yung pagbiya sa panagtigum. I-prioritize yun ni siya. Kay kani siya ang imong kinabuhi. Kunya, o muduol ka niya nga gatakilid na ka, sumuhog, huwag imula siyang second class. Ha? 6:23-34, una sa pagpangita yun. Agong pagkamatalong gikan sa Diyos. Kaya kinita na, igidugang la. Sa Roma 14:17, ang gangharian ko sa langit, pagkamatalong magod righteousness o kalipay sa Holy Spirit. So muna sa i-priority good mga igsoon. Ha? So si San Pablo, sa nakita niya sa unahan, kanina nagdoong mga kasakit sa matausa, munang sa 1 Corinthians City, nga 2:9, kung mahimo, yun siya nga, dili na lang magpabili na kang mag-inusara ba, sama niya. Pero dili na pinugos, pero kung dili man, mas may pakulong magminyo ka kaysa makasala ka. Kay sa ilang panahon, nag-ung-ung ang pagluto sa Roma. Ha? Muna ang 70 AD nga giguba ang templo sa Roman Empire mga ison. So, sa katosang panahon karon kaning kami nyo on good, although namang itaw nga makadawat nga dili, pero namang di dyan mahimo, sa San Pablo, kay tungon silang ka-advance silang hulhuna, nakita na lang ulahan, light years ahead sila mga eksonan sa lain ng pagkasulti. Sa City by 5, sa 1 Corinthians ingon siya, karami tungon sa mga dalaga, ako walay sugo ang gikan sa Ginoo. Hinunua, ani akong hunahuna nga naghatlag ko ingon nga taong kasaligan tungod sa kalooy sa Ginoo. Gihunahuna ko nga tungod sa taliabot nga kasakitan maayo na lang sa usa ka tawo ang pagpabilin nga ingon sa iyang kahimtang karon. See? So tungod sa pressure bas kinabuhi o sa ilang panahon mo nang pressure labi na nga tanalo ni Saka. Sumo so, sina kanis San Pablo nakita na niya. Muna nga kung mahimo i
focus na lang yun ay mong kailun diha kaniya. Aron yung pag-alaga, dili makuan. Ha? Sa 27 na yun, sari, aduna ba kay asawa na ayaw pagpakibulag? Wala ka ba asawa na ayaw na lang pagpangasawa? Apan kung galing mga asawa ka man, dili ikaw makasala. O kung ang dalaga mamana, siya dili makasala. Ngani sila nga mga minyo may sangko sa mga kalibog ng kalibutanon, ubot kunta nga luwason kamo gikan ini. See? Tinood mo ni siya. Kana mga fresher sa kinabuhi. Unya, labi na mga pataka lagaghamag mga kaisunan. Usa sa kaning kanang kalibog bitaw sa pamilya tungod sa kahadlo kaning mga family planning. Ang Biblia mga igsuon ug tan-aw na nimo ang kani bang mga nasod nga hamugaway nga pagkabutang. Usually ana may isang gamay radyo na isang member sa pamilya. Ha? Tanawon na naman mga example, Bill Clinton, presidente na sa Amerika. Usari anak na. Tami Usminya, mayor ng Cebu City. Usari anak na. Ha? Nga, papirte anak, bilyon-bilyon. At tornigo. Nga, tagiya si Yusuf, nakailan mo anang tornigo, dakuan na yung negosyo mga isoon, pero usari anak. Kana, disiplina na siya. Usagol sa wala masabti sa mga tao kani bitang sa problema sa pamilya kaning ubir nga population tungod ba sa kadlo nga gumubuhat ani makasala sa dili na siya mga isuon, ha? Kay kana inoon naghatag na nimo kagaan kani tambag lang ni siya dili ni punugsanay na kun mahimo kun mahimo karon kung napaka sa kimta nga ginosara kumusod ka ning butanga aron ma maigo ka sa plano ni San Pablo nga maabot siya makalingkawas ka, usa lang yun ang alak mga isun. Ha? Kaya aron dili kay ka pressure. Kaya the moment nga mapatuyang ka, walo siyam, sus, di na kagalang mo simba. Kaya sige lang ang gapa sa kuta sa iyong anak, labi lang mukalid sa na sila. Disod ka na siya mga isun. Muna hindi kaya ni San Pablo. Nga once nga mo makapokus ka sa problema, muwig sa iyong pagtuo. Dili na ka visible sa simbahan tungkol kay pressure naman ka sa imong kinabuhi. Muna kang San Pablo. Sayang ka bright. Sayang ka ligon. Mulang nag-inusara siya. Ha? Talawa na sila si Pinoy Aquino. Presidente na sa Pilipinas. Pero ulitaw mga isoon. Kaya lang good decision good. O kana siya, mo bitan ang matutas mga lugar kana mga Europe, mostly Europe, ng Switzerland, kana mga Luxembourg, Netherlands, indutan lugar na yun. Ang mga balay, baka lang limpyo yun. Tanawa ang ilang population. Dili yun pag-unsa. Kung para na ba? Ala ka na usa, duha, tagsar ka ng walusiya, sa kulusina, wala na nga ito. May unang tagsar, yung kinamison. Munang hamugaway. Muna si Presidente Duterte, pag-ari niya sa Cebu, katong naglabang-labang siya, Palawan, niya Leyte, niya Cebu. Katong bitong nalansay si Leyte, naray siya niya, human Cebu siya. Nga na siya kipangutana nga tao, babae, o mga pamilya siya ito. Nga, ako ganyan siya sa Facebook. Pila imong anak, sus, pagtubag niya nga, daghan man. Niulbong kaspas, Presidente, mga ison. Kaya nakita na mga presidente ang unahan, ha, nga di na ni mo kaya yun. So muna nga pinagi ka niya mga isun, pamata itong tawhana ba? Kaya sa karan sa politiko ka ron, saksakyan naman ka, okay na, gamito lang ka ba? Di ka prangkahon, di tiri prangkahon yun ka. So muna itong panahon na, murasag na malikas, pero ang iyang purpose diha niya na, nag-lecture na saan siya sa nakakita. So, hindi yun maayo na siya magpatuyang ka. So, muna sa San Pablo, may isang buot ka ilikay. Aron sa iyong pagpalagad sa Ginoo, hindi ka magbuli-buli. Ha? Busy ka kasi yung pamilya, niya, busy at ito ba kasimbahan. Niya, parali mo, okay na lang matuto kasimbahan. Importante mo lang magbasa ka, mag-apply kasi yung pulong. Kaya mo malay base sa hukum, ari na ka-spilled. Kung wala na, wala ka, zero ka, magkabangga ka mga tao nga nagbasa, zero ka.
Nga Biblia ra ingon nga kinahandam ka mo depensa sa imong pagtuo. Nga kung wala ka na di zero ka may son. Ha? So mo na nga basaha kang San Pablo sa Roma sa unang Corinto chapter 7. Yang purpose kanato may son. Ha? Dili na pinagsanay. Advice lang na siya nako kay mismo presidente na ni Ulbo ang kaspa pag-ari niya sa Cebu. Panapos nga bersikulo 14-14 sa Ezekiel, nag-ingon diri mga isoon, bisan pa kaning tutulo kataw, si Noe, si Daniel o si Job, anadya niana sila makaluwas lamang sa ilang kaugalingong makalag, tungod sa ilang pagkamatarong, nag-ingon ang Ginoong Jehova. See? Sila makaluwas lang sa ilang kaugalingong makalag. Mausan na kita. Nga makaluwas sa ato sa isikataw, samtang buhay pa siya. Kung di gisa muhunong, maabtan sa siyang panahon, nga kwao na siya, wala kay mahimu may soon. Ang imo niya, pagpaybalo lang, kaya nakasama sa ka, kung di nimo si pabawon, mabasa mo na sa 3:18 nga to sa 20 sa Ezekiel. May soon, hinaot ko, ngayon ko nasabtan sa akong idilang tema karon, ug hantod na lang sa sunod Domingo pohon, may udto, ulang salamat sa inyong pagpaminaw. God bless kanatong tanan. Light of the world shine upon us, set